Kung kita mo tan-aw sa atong palibot, makakita kita og daghang mga krus sama sa mga bituon sa kalangitan sa kagabhion. Giingon nga naa sa mga 2.2 kabilyon nga tawo usa ka ikatulo nga bahin sa populasyon sa kalibutan kay Kristiyano. Busa, natural nga adunay daghang simbahan sa atong palibot. Ug sa mga adunay daghang mga krus, adunay daghang mga doktrina ug mga denominasyon. Adunay usa ka Biblia, ug si Jesus nagsangyaw sa usa ka ebanghelyo. Apan karon, 2,000 ka tuig nang nilabay human kay Jesus, ngano nga adunay daghang kaayong mga doktrina ug mga denominasyon? Tanan sila nag-angkon nga sila tinuod samtang ginatawag nila ang uban nga erehes kung nalahi sa ilang pagtuo. Kung kita mituo kang Jesus isip atong manluluwas, importante kayo na maila nato ang pinakatinuod gikan sa erehes tungod kay kininay dakong kalabutan sa atong kaluwasan. 2 ka tuig ang milabay si Jesus misangyaw sa ebanghelyo ug gisunod kini sa iyang mga tinun-an. Unya, unsa ang tinuod nga ebanghelyo? Kung masaag ka, unsaon nimo pagpangita sa imong agianan? Karong panahona, mahibaw-an na nato ang atong lokasyon gamit ang sistema sa nabigasyon, busa, halos imposible gayud nga kita masaag. Apan kaniadto, ang mga tawo kinahanglan mangita sa ilang agianan gamit ang usa ka mapa ug kompas ug kung wala sila niini, kinahanglan nila nga tagnaon ang ilang lokasyon pinaagi sa pagtan-aw sa mga bituon sa langit. Pananglitan, ang amihanong bituon maoy gigamit sa usa ka manglalangyaw o marinero isip giya aron ipakita kung asa nga direksyon ang amihan. Sama niini, kung kita adunay gitakda nga basehan alang sa usa ka lokasyon, makita nato ang atong agianan. Sa samang paagi, sa dihang gisangyaw ni Jesus ang ebanghelyo 2,000 ka tuig na ang milabay, walay laing mga doktrina o denominasyon nga sama karon. Unya, karong panahon na nga ang matag simbahan nagaangkon nga sila tinuod. Unsa ang angay natong itakda nga basehan aron makit-an ang nawala nga pagkatinuod? Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. Ang Biblia nagpamatuod bahin kang Jesus. Busa, ang gitakda na basehan sa pag-ila sa pagkatinuod kay mao ang Biblia. Ang Biblia adunay record sa kinabuhi ni Jesus nga nagsangyaw sa ebanghelyo sulod sa 3 ug 2 ka tuig. Makita nato ang gisulti ni Jesus ug ang iyang gibuhat pinaagi sa Biblia. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sama niini, kung atong sundo na mga panig-ingnan nga gihatag ni Jesus kanato, atong makaplagan ang ebanghelyo nga gisangyaw ni Jesus 2,000 ka tuig na ang milabay. Ang tinuod nga ebanghelyo. Ang tanan nga gibuhat ni Jesus mao ang tinuod nga ebanghelyo ug ang paglimod niini kay irehes. Ang hingpit nga basehan sa pag-ila sa pagkatinuod gikan sa erehes kay wala kini nagpasabot sa kadaganon sa mga tawo, kundi pinaagi kun ang simbahan misunod ba o wala sa mga pagtulun-an ni Jesus. Mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo, magpayuhod silag bakak ug makadaot nga mga pagtulun-an ug isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busa, moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa niini, daghan ang mosunod sa ilang mga buhat nga daotan, busa pasipadaan sa mga tawo ang matuod nga dalan. Sa ilang kahakog, pahimuslan kamo sa mga mini nga magtutudlo pinaagi sa pagsultig tinumutumong mga sugilanon. Dugay na silang giandam sa silot ug nagtukaw kanila ang kamatayon. Ang mini nga mga propeta nagpaila og makadaot nga mga erehiya, naglimod kang Jesus ug nagpasipala sa dalan sa kamatuoran pinaagi sa mga sugilanon nga ilang hinimo. Maluwas ba ang mga erehes nga naglimod kang Jesus ug nagdala sa dalan sa kamatuoran ngadto sa kadaotan?
Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Ang Biblia nag-ingon nga dili tanan nga mituo kang Hesus makasulod sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Busa, ang mga erehes dili makasulod sa langit tungod kay wala nila buhata ang gisugo ni Hesus. Ang tanan nga mga panig-ingnan nga gihatag ni Hesus mao ang ebanghelyo ug ang pagsunod niini mao ang lehitimo.